Uy, mga kuys. Namin nag-request sa ba? Na, mo na request nimo. So easy ra kayo. Pero testingan na to kay first time na ako ning kaon mo. First time na ako ning tilaw ni. First time na ako nga makakaon. Kung na nag-request. Kini sili no. Bisa kayo. Pa. Pa. Natay ulit. Pa. Ahos. Pa. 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 Đây. Pa. Limon. Lấy mẹo này limon. Hai lang kaya. Đi à. Pa. Pag tinaraw na mag-request, kaya lamig ba? Luya. Pa. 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 Kaya mo tayo Bombay, kaya lang. Atsal. Pa, pa, pa. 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 Pag tinaraw na mag-request, pa! Anong lami ba? Ha! Wala kayo. Pa sa limon. Ayaw ko yun. Mana to?